Come to the table, enter his presence, feast with thanksgiving, celebrate his love. Come to the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon, atong padayong iampo ang kalinaw, kahusay sa tibok kalibutan, ang kaayuhan sa mga masakiton, labi na gyud ang atong mga benefactors and donors na hatagan unta sa mga grasya sa kaayuhan sa lawas ug sa kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, ang talahorong mga balansayon sa santos nga Kwaresma, mag-andam unta kanamo aron maangayan kami nga mudawat sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw o makasangyaw kami sa imong maayong balita. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Unya, gidala ako sa tao, pagbalik ngadto sa pultahan sa templo. Didto, nakita ko nga may nagtubod nga tubig, ubos sa bakanan sa templo, dapit sa sidlakan. Kaya ang templo nagatubang man sa sidlakan, ug nagdagayday ang tubig, paingon sa ubos, gikan sa bakanan sa templo, sa habagatan, sa halaran. Unya, gidala ako niya sa gawas, agi sa ganghaan, dapit sa amihanan. Ug iya akong gidala, libot sa ganghaan, didto sa gawas, nga nagatubang sa sidlakan. Ang tubig gikan sa habagatan. Unya, mipaingon siya sa sidlakan, dala ang usa ka pisi, ug unya nagsukod siya balik 5 kagatos ka metros, ug unya gidala ako niya latas sa tubig nga may giladmon nga taga kiting. Unya nagsukod siya laing 5 kagatos ka metros, ug gidala na usab ako niya latas sa tubig, ug taga tuhod na ang giladmon niini. Unya, nagsukod siya laing 5 kagatos ka metros, ug gidala na usab ako niya latas sa tubig, ug tagahawak na ang giladmon niini. Unya, nagsukod na usab siya laing 5 kagatos ka metros, ug ang tubig nahimo nang usa ka suba nga dili ko na mahimong latason, gawas kun mulangoy ako. Ug giingnan ako niya, "Tao, nakita mo ba kini?" Unya, gidala ako niya, subay sa daplin sa suba. Sa pagbalik ko, nakita ko daplin sa suba,
ang daghang mga kahoy isikadaplin ni ini. Ug giingnan niya ako, kining tubiga nagdagayday padulong sa kayutaan sa sidlakan ug naglugsong ngadto sa balog sa Jordan. Sa pag-abot ni ini sa patayng dagat, kini nahimong tab-ang. Ug bisag asa padulong ang tubig sa suba, mabuhi ang tanang binuhat ug mudaghan pag-ayo ang mga isda, kay moabot man didto kining tubiga ug matab-ang ang dagat, busa mabuhi tanan nga hiagian ni ini. Apan diha sa mga kadaplinan sa suba, manubo ang tanang matang sa kahoy nga makaon ang bunga. Dili malaya ang ilang mga dahon ni kabsag bunga. Mamunga sila matabulan ug mga bunga nga maayong kanon, kay ang tubig nga gikinahanglan sa kahoy gikan man sa templo. Makaon ang ilang bunga ug tambal ang ilang dahon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang makagagahom nga Dios ani auban ka nato. Ang Dios ni Jacob mao ang atong dalang panan. Ang makagagahom nga Dios ani auban ka nato. Ang Diyos ni Jacob mao ang atong dalang panan. Ang Diyos mao ang atong dalang panan ug ang atong kusog. Ang kanunayng panabang dinhi sa atong mga kalisdanan. Busa wala kita'y kikahadlukan, bisan kun ang kalibutan matayog. Ug ang mga bukid mabanlod, ngadto sa kahiladman sa dagat. Ang makagagahong nga Dios ani auban ka nato. Ang Dios ni Jacob mao ang atong dalang. Dunay suba kansang mga tubig nagalipay sa siyudad sa Dios. Ang balaan nga puloy-anan sa labing halangdon. Ang Dios anaa sayang taliwala, wala kini siya'y kahadlukan. Ang Dios mutabang kaniya, inighayag sa banag-banag. Ang makagahong Diyos Ang Diyos niya mao ang atong dalang panan. ang Ginoo sa kagahuman ani auban ka nato. Ang atong kuta mao ang Dios ni Jacob. Umari kamo tanawa ang mga buhat sa Ginoo. Ang kahibulungang mga butang nga iyang gihimo dinhi sa yuta.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Human niini dihay pangilin sa mga Hudiyo ug miadto sa Hesus sa Jerusalem. Didto sa Jerusalem duol sa ganghaan nga ginganlag ganghaan sa mga karnero, may linaw nga gitawag Bitsata sa Hebreo. Kining maong linaw may 5 kapultahan nga gitapangkuhan, diin may daghang mga masakiton nga naghigda, mga buta, mga bakol, mga paralitiko. Ug dito'y tao nga nasakit sulod na sa 8 katuig. Nakita siya ni Jesus nga naghigda dito, ug nasayran ni Jesus nga siya nagmasakiton sa maong gidugayon. Busa gipangutana niya ang tao, gusto ka bang mamaayo? Ang masakiton mitubag, Sir, walay makasakwat kanako ngadto sa linaw kun ang tubig makutaw na, og samtang manlimbasog ako sa pag-adto sa linaw, aduna nay lain nga makauna kanako didto. Si Jesus miingon kaniya, tindog dad-a ang imong gihigdaan og lakaw. Og diha-diha naayo siya og gidala niya ang iyang gihigdaan og milakaw. Nahitabo kini sa adlawng igpapahulay, busa giingnan sa mga Hudiyo ang tao nga naayo. Adlawng igpapahulay karon og supak sa atong balaod ang pagdala sa imong gihigdaan. Siya mitubag, giingnan ako sa tao nga nag-ayo kanako, dad-a ang imong gihigdaan og lakaw. Sila nangutana kaniya, kinsay nagsugo kanimo sa pagdala sa imong gihigdaan og sa paglakaw? Apan ang tao nga naayo wala makaila kung kinsa siya, kay mi pahawa man si Jesus sanglit diha may pundok sa mga tao diadtong dapita. Human kini mahitabo, gikahibalag ni Jesus ang tao dito sa templo ug biingon si Jesus kaniya, tanawa, naayo ka na, ayaw na pagpakasala aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga hitabo. Unya milakaw ang tao ug misugilon sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga si Jesus di ay maoy nag-ayo kaniya. Tungod niini misugod ang mga Hudiyo paglutos kang Jesus, kay giayo man niya ang tao sa adlawng igpapahulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa gihulagway unsa ka lapad ug unsa ka abunda ang grasya sa Ginoo, dili matugkad nya. The more nga mo immerse tas atong kaugalingon sa grasyas Ginoo, the more sad nga mag-anam siya kalawom ug kadako. Mo na nga diris unang pagbasa, siging misyur hangtod nga di na niya malakaw, maglangoy na siya. Kumusta marong grasya des niyong kinabuhi? Naglakaw pa mo o naglangoy na? Naroy uban kasigig mahays Ginoo kay wa na jud kunoy grasya, paita, pulos na lang gyud problema, pulos na lang dimalas. Wa man gud kamosunod sa Ginoo. Tanawa unsa may gibuhat sa anghel ni Ezekiel. Gipasunod siya, misyur ngadto. Kon siya, sige, lakaw ngadto. Di man ta mo lakaw, ini gud lakaw ngadto. Di koy. Di anar ka diha. Anar ka koto ba ng taga-kiting ra?
Labi na gyud mo atras pagita ini gud padayon nga tug lakaw. Mo atras pagyud nasamot wa na jud kay grasya. Kasabot mo ana. Wa man di mo kasabot. Kana bang magsigitag supak-supak sa Ginoo ba? Kana bang di nato sundon ang iyang kabubuton, mag-annam og kauga ang atong kinabuhi? Kay ang sugo sa Ginoo maunay makapahimo natong sana makasud ngadto sa iyang grasya. Muna diri sa atong tubag sa Salmo ningon ang makagagahom nga Dios ania uban kanato. Ang Dios ni Jacob mao ang atong dalangpanan. Kuyog siya nato pero di siya mamugos nga mukuyog taniya. Lingi ay mong tupad na kinsa maroy kuyog nimo. O Ginoo gani wa gyud kay problema. Wa gyud problema. Kana bang wa na gyud kay naman tanan. Pero naa gani karoy problema, naa karoy kabugat nga gibati, naa kay kahasol nga gibati nga mura kag maguol, mura kag masuko, pasabot dili Ginoo imong kuyog. Yawa. No, maro man kay nang yawa. Adto man kanya dadon sa kunuhay sayon nga kinabuhi. Nya dito padung dito sa pagkawagi ayo. Nalitan wa kay kwarta ingnon kasyawa pangutang. Hay may sayon, pangutang o antusan ng pagkaway kwarta. Hay may sayon ana. Sayon kayo ang pangutang. Kay karon dayong adlaw madawat man nimo ang solusyon. Pero moingon gali siya, antusa lag mga usa ka buwan ay gyud pangutang. Siya wa na mo koy makaon. Pag-init lag tubig nya moy imna. Nya butangig dahon sa gabon or dahon sa bayabas. Nya mo na siya imna. Kung ano na kana ganing igo na makapabuhi na nimo usa ka buwan. Ay lang gyud og kan. Uy di madahon sa ala palit na lag luya. Nya moy kaon-kaon na ang luya. Kay kuan man sana tambal man sana ang luya sad. Kuy kalain sa dani ana amo kay imong buhaton di mangutang ka tanawa inig-abot nas imong utang daan og bag-o ngutkot kas imong adto di kas Ginoo in taon makabayad ako sa akong utang imong Ginoo nato ana sugod na unya og di gyud kabayad Ginoo pay basulod wa ka kita Lord kalisod na ni akong kahimtang kalisod na imong Ginoo ikaw ra jud naglisod-lisod nimo. Katong sa kada nako misyon ni sunod pa lang unta ka ato galangoy na unta karos grasya inigingos Ginoo nako baligyag slat baligyag slat wa may halin Lord padayon lag baligya tanawa di ba maglangoy kita sa grasya na magi mo palit kanang uban di mo palit wa na uga na kay nagkinabuhi mao bitang wa mo palit kay ang iyang hunahuna wa siya kwarta pero kusog kaayo ditong patada ng swertres kusog pagyo kaayo magsigig panguan pamalit anang bag-ong mga gadgets pangusab ng ilang mga naong malit anang bag-ong mga igsusulob nya wa kunoy kwarta nya ang pagpalit og 500 nga pesos nga slot nga SBF dag di gyud mo palit abot na lang usa ka buwan di gyud mo palit pwede ra man ka mo palit ka usa-usak semana labaw na nang atong God's protection sa atong usa healing and joy para sa atong pista kay tagkuan ra na tag 100 bisag kada adlaw pa kapalit pero wa gyud ikapalit mo na ang measurement sa Ginoo sundani di ba munindot imong kinabuhi mo nang pag-ingon ni Hesus diri sa atong ebanghelyo niingon man ang tao di madasir di jud ko kaabot dito sa linaw mukutaw ng tubig di ko kalakaw wa say mosakwat nako kana bang ang iyang hunahuna ba kanang
Nagsalig siya sa mga kalibutanong pamaagi. Yan, ingon dayon ang Ginoo. 38 naman kakatuig nga masakiton. Nya imo magining giantos, nangandoy mangyog kag kaayuhan. Ano ba, murabag ning utong siya ba? Ni antos siya 38 katuig. Sinan ka ng paralyzed ka 38 katuig? Kana si Brad Rocco, pila na nakatuig na paralyzed? Ha? Ay, ipasa ninyo. Ay, bana-bana ba? Kamu ko din mo, inaa din Di man ko naingon anas Brad Rocco una. Siguro pila? Mga 20 years. Niya nakita na to sa Brad Rocco diya, okay ra gid niya. Basta na alay kulapo, daog ng kinabuhi. Kamo kuno'y lingkod diha tibok adlaw, niya higda pa ng siminto. Usahay tabunan lag sako kay tungod anang iyang mahigda o niya muuwan, gilangaw na ito sa Brad Rocco. Kafe, katulo na kuno siya palit og lungon parang Brad Rocco, pero antos lang Brad Rocco diya. Ana, o tanawa karon, abot yung panahon na naibalay sa Brad Rocco, napay CR, napay, asa na, katre, pay tubig, hastang hapsaya nagnaong Brad Rocco, kada adlaw na mligo. O na diri way ligo. Hangyo paghayhayan, butanganan sa plato, butanganan sa napay altar, napay electric pan, ngayo pag radyo FM AM. Di mo agwantas Brad Rocco diri nas Loyoy, muli mo lingkod lang siya diri kadiyot, pag human balik siya dito. Nganuman, anak gyud ka ng porting inita, di ay electric pan, ligid-ligid pa ka. Nya mga butrang mga pagkaon, ana. Gusto kag tambal ay tambal. Gusto kag chicks na ay chicks. Awa de tugyapi. Kanamang antusa ba kanang antusa ba? Makakita jud ka og grasya. Mao ta dinhi di man ta magdali o masa ta ma-stress. Maligya tag slat. Ana. Hinay-hinay. Moabot yung panahon nga mahurot ra kini siya. Nya ikahurot na ana nasad kita na sa taog bag-ong structure. Sige nasad na hinay. Pero ang resulta matod pa dire dili gyud malarag matod pa sa salmo ba. Dili malarag ang iyang dahon. Magpabilin kini salmo ba to sa first reading. Ang kahoy nga gitanom diha sa daplin aning maong suba kanunay mabungahon, dili siya malarag ang dahon, di muhunong pagpamunga kay naa magid siya sa suba. Ingon ana ang kanindot kun kuyog nato ang Ginoo sa atong kinabuhi. Ang nakaapan lang karong panahuna kay murag layo na kita sa Ginoo. Nganuman ang mahitabo sad God kun mosunod kita ni Kristo sama aning nahitabo niya karon dinhi, ang gahom ni Kristo way hunong sige gyud. Gaawas ang iyang gahom. Ang 38 katuig nga paralyzed, sigig pangandoy, matuslod siya sa tubig. Kapoy kayong iyang gihunahuna, mamugos pa siya kadto, pero pag abot ay ni Kristo, kausara siya giingnan Kristo. Tindog niya, pasana ng imong gihigdaan. Wa na, human na. Kaya nga naman grabe ang gahom ni Kristo ngigsoon. Pero tanawa, kung sa'y gidangatan, pagkahibaos mga Hudiyo, mga leaders, nga si Kristo di ay mo'y nag-ayo sa masakiton o nagsugo niya pagpasan sa iyang gihigdaan sa adlaw ang igpapahulay, nagsugo dayon sila pagpangitag paagi, paglutos o pagpatay ni Jesus. Dinhi manggos kalibutan, mailad ta. Kung musunod tas Ginoo, ano bang musunod tas Ginoo ba? Unya atong buhaton ang iyang kabubuton. Nindot ang atong bation, pero dili nindutan ang kalibutan. Masuko. Mao ginay mahitabo, masuko. Nya ini kasuko na
atakihon ka. Sakitan man sad ta inig atake sa mga kalibutanon. Muna usahay mo give up ta, nita para way gubot, give up. Hunongan na lang na. Hunongan na lang. Muna. Kamo. Musunod ka sa kalibutan, di jud ka kalibutan, musunod ka sa Ginoo, nga di jud ka maningil anang utang. Way masuko nimo. Ha? Kana bang di jud ka maningil anang utang ba? Way masuko. Oy, kung asawa ka ang imong bana magyaw-yaw. Kung ikaw usa ka ginikanan ang imong anak magyaw-yaw. Kung anak sad ka, nya di jud ka mo ningil utang, yaw-yawan sa kas imong ginikanan. Ha? Di ka maningil, kami gani diri galisod nami, nya kana mga tawhana, hayahay ana, di mo bayad sa utang, ikiha na mga buang-buang mo. Ayaw lang ma. Ya, ikaw, hay may imong palabihon. Kana sila o kami? Anak naman na. Kana ding asawa nga di gyud masukos bana bisag nangabit. Wa day magyaw-yaw ana. Kana bang imo rig yung pasayloon bisag nangabit imong bana, hastang kabit imong higugmaon, way magyaw-yaw nimo. Na ay daghan libakon ka, ingno ka na buang-buang dakway. Nalibog ka tingali na mura mo nagbugo ng bana. Isam ka na siya, anaon, danghag, tanga, anaon, luko-luko, matod pa sa mga Tagalog. Nanon di gutaon ka masuko anang gibuhat sa mo, badlunga na daghang magyaw-yaw ni mo, anak. Labi na gyud mo sunod ka anang gisultis Ginoo nga, isulti ang kamatuuran. Kana yung tinuod, ba? Isulti. Basta daghanang magyaw-yaw. Ay ka na ba? Lingay mong tupad. Yung na di ka masuko o sultihan kag tinuod. Di mo masuko, kanang sultihan mong tinuod, nga kanang imong kilay nipis na gyud kay na. Muna kay masuko man ka, imong badlisan, aron matabunan ang kamatuuran. Di ka masuko nga kanang imong buhok ubano naman gid na kay tiguang naman ka. Mao nang imong kolor-koloran aron mura kag batan-on, tiguang na ka lisod na kaglakaw. Ika kita sa daan na pa diri, ikaw manginsulto man ka. Sakit. Pero ang kamatuoran mausay maghatag natog kagawasan. Na siya. Ako bitaw sultihan ko kuan kana gyung sakit-sakit nga kamatuoran bugo man ka pa dire ana kadaghan naman ko naka kuan ana kabati i-post pa sa social media ay tanaw nako sakit sada pero this cannot change my love for you. Luag na yon, luag na yon. Hingwarta man ka pa dire, sige man lang kagwali di ang kwarta, wa jud kay humili nga di na nimo iapil ang slot. Siging pangwarta, parihara mo anang tanan dihang mga magsasangyaw ka ng mga pastors o mga pari, mga hingwarta. Ana, gipost ko na sa social media. Ana, inigbasa na ko. Walang ka mahibaw, giunsa na ko paggamit ng mga slots. Walang ka kahibaw nga ako di ay, sige sa kong palit og slots. Nagtuo kag nagsige lang kog sangyaw para kamoy akong papaliton. Ako di sa ko kapanghambog pero ubay-ubay sa kog mapalit sunan ka nang dili mo mino sa napo ka slots akong paliton kada semana. Kinsa man ninyo dinhi maka salin-salin so kinsa man ninyo ana nga magsigig palit og slot kada semana. Okay. Challenge ta mo. Wa ko maingon sa noon nga parihasi gyud nga napo gyud ka slots. Usay sa 5 ra man siya akong mapalit labi nagminus ang kita sa dupa-dupa. Gamay ra sa dako mapalit. Pero madako-dako sa nam siya mataghapan madako-dako sang kita. Maabot sa napo sa maabot pagig 20 ka slots. Ang akong point is pasakitan kita sa kalibutan aron ta mo undang pero ayaw undang padayon. Kanang pagsukod sa anghel ngadto pasabot sige padayon pa ingka
Mura magkapoy na, tagahawak na, manilisod ba ya ilakaw ng tagahawak ang tubig? Nya, punan pag yung 500 meters. Lisod eh. Pero ayaw ka balaka, kay diha niya ng imong kalisdanan, anha ni mo makit ang baha sa grasya, nga mura na kag maglangoy. Unsa man ang taong maglangoy? Kasuway na mong langoy? Sige, di ba malunod yun mo? Og manggahi ka ba, kanang gusto ka mo lakaw? Ang langoy, lahi sa lakaw. Ang langoy, igo ra kang mo paundayag sa tubig. Mas relax ang paglangoy kaysa lakaw. Pasabot, magkalawom ang imong spirituality, magkalawom ang imong relasyon sa Ginoo, mag-anam jud kag ka-relax. Itaw. Di mamumuto. Pero mag-anam kag supaks Ginoo, sige kang supaks Ginoo, mag-anam ginagkabati, kabugat ang imong kinabuhi. Muna sunod tas Ginoo. Kamong mga nakabati diha, labi na mong mga online parishioners, daghan ra ba ninyo nag-stress na, apil na sa ning nanambong ron. Sunod sa Ginoo. Ayaw pagsupak-supak. Kung naa kay problema, pangutan ang Ginoo unsaon ni pagsulbad. Kita bitaw karon do naman tay problema dire, labi na dihaan ang atong yuta diha. Na maroy bag-ong development, di pala nako isulti, pero sakit-sakit baya sad bugat-bugat, pero ningon ko, ay Jesus, Ginoo buotan sa Ginoo ni tanan nya, dili ni nato balihon, ningon ani, ay Ginoo unsay na mao'y buhaton nya. Dadon raman kita sa Ginoo, relax ra kayo kay dadon raman tas Ginoo sa pamaagi. Mao na atong iampo na unta kitang tanan, dili unta tagiyahan sa kalibutan, labi na gid anang kwarta. Dili unta kwarta ang mag-guide nato unsaon pag-atubang ang atong mga sitwasyon sa kinabuhi, kung dili ang Ginoo, ang grasyas Ginoo, aron masulbad ang atong problema, unya malipayon pagyud ta, nya duna pagyoy kabalaan sa kinabuhi. Manindog ta. Mga igsoon, ang tao wala gayoy mahimo kung wala ang Dios. Busa malaumon kitang mudangop sa Ginoo kinsa kanunay nahigugma kanato, ug moingon kita kaniya, Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, sa walay pagpanagana, ihatag nila ang ilang kinabuhi diha sa pagpangalagad ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Nga maangko nato ang maghihatagong kasing-kasing sa pagtahan sa atong kaugalingon ug sa ingon, mutubo kita diha sa atong panginahanglan sa pagsunod kang Kristo, nga may malumo ug mapabsanong kasing-kasing, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Nga mabatunan nato ang matuod nga diwa sa pagpaubos diha sa atong pagpakiglambigit sa mga kabus ug sa mga dinaog-daog, ug nga atong maila ang presensya ni Kristo diha kanila, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton makakaplag og gugma ug tabang gikan sa manag-atiman kanila, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Nga si halang diyong tufilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mamanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan,
nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinhugi ang among pag-ampo. Nga sila nga nanag-una kanato, mahiusa sa Dios dito sa iyang gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinhugi ang among pag-ampo. Ginoong Dios, Amahan sa mga kabus ug sa tanang katawhan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo kanimo uban sa gugma ug pagsalig, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return it to be governed by your will. Just say the word to me, at once I will obey. Your love is wealth enough for me, or else will I forgo. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Naghalad kami kanimo Ginoo sa mga gasa nga imong gihatag, mahimo unta kini nga hinabang alang kanamo dinhi sa yuta ug among kalanon alang sa kinabuhing dayon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay pinaagi sa pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, nagabadlong ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among mga kasing-kasing nganha kanimo, ug naghatag kanamo sa kusog ug ganti, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, nagadaig sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan ug nagasaulog sa hiniusa nga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namong kanasan mga langit, pagdaigong ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong harian. Matupad ang imong pagbuot, hindi sa yuta, paingon sa langit. Ang kalan mo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, kung pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasalanan kung dili mo kami bitugyan sa pagsulay, iluluwa-luwa sa kami sana. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona
aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay ibuban ang gingharian, ang kahugang himaya, hangtod sa kahaturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Yes, be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dila ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. He is my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, whose love a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. Inside this joy you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Jesus, my friend. Jesus, my friend. Magampo kita. Kaluy-i paglimpyo kanamo Ginoo ug bag-oha kami pinaagi niining langitnong sakramento. Makabot unta namo ang panabang karon aron madala kami nganha sa kinabuhig dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron mao ang Dios nong mga grasya. Pero ato raning madawat kundi kita mo balibad, dili ta mo atras, kung tagaan ta og mando sa Ginoo unsay buhaton. Nya bahalag sakit, bahalag kapoy, mupadayon ta hangtod maabot kita sa baha sa grasya. So salamat sa ato mga benefactors and donors, labi nas na marlit na tog slots, sige og pabaha sa ilang mga hinabang. Ugma na lang ko mo update kay wala pa nato nabasa ang mga naa sa nisulod sa atong online na banking. Padayon lang tang mangmalit og slots, padayon tang magampo kay nagpadayon sa atong pagtrabaho sa ato dinhing mga proyekto para sa kalambuan, pagpasayon o paghimong nindot sa atong mga facilities dinhi sa parokya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw o panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.